Super Pam, what's up? Super may gubay here ang Kuya Jipper nga walay lablab. O karon ikaduha na ni nako nga pag-video diri sa Inapoy. Mao ni ang ilahang Ostrich Farm. ikaduha nga atbang sa Inapoy. Diri ko no, daghan ko nung tawo po dire madomingo og Sabado matud pa ang mga bata nga kanang ing mga bataaw gasulti nako nga daghan kuno tawo Sabado ug Madomingo. Oktober pug kuno alas 8 sa gabi ug wa na extension. Mora man kuno na ilahang gi-allowed nga oras dire. Naa diri sisuhan, naa diri climbing, naa slide. Og diha dako ka na siya nga lugar, apoy boardingan nga lugar unya diha pud or napoy murag kahibulungang tambiolo. Noon salan nagway na. Bara ang ako lang nagpicture lang mi diha wa makukasabot basta dako kay sila diri og lawn. Pwede ka diri magtumbling-tumbling, mag-circle-circle, dagan-dagan. Pwede pug ka mag-prenup sa imong uyab nga wala ka sugta ay balo. Sa dagway ako labot ato. Padayon lang gyud mi ani kay hapit na may mamauli kay hapon na jud kaayo na og sa pag-share nako niini og nilantaw ka salamat sa pagsuporta. Ang importante mo bash ka magsadili at least nakakita ka. Og thank you kaayo kay mouli na mi anas amoa kay manhuyod pa tong amo. Bye-bye diha Super Fam og solid supporters needs Kuya Jipper nga walay lablab og sa katapos ang video kanila lang ganahan jud kuno sila dere.